At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay sana ilokado drama nga makaipahay diragsak, ken liwliwa kabayata rigiting kay paragtar tarabaho, wenno padagina na. Kuyo ganda karod, gagayem ko dita taintay dinggen, da ito'y pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita. Nagbayag kalaki din amang ilukat iti ritaw. Waywan kayam. Pay asika, tinang ilukat iti ritaw. Ayan ni Lucrecia. Da iti kwarto yo, aturnay. Kalkalpas na nagdigos. Anya ti ko na, Pepita. Kalkalpas na nagdigos. Papananda ka na. Ay, jak amo panggap na ti rumuar, sa. Kalpasan nga men at tinulungak anang yakar iti masitera kadag iti ginatgatang na arosas. Napamang nagdigos ay. Isuba lagayap nga damaangot ko anabanglo. O mga no ada kasinanak na. Naimbagman tanagawid ak. Ha? Ay, punon sa tinaibagan ni madam. Managatap kang siloso to'y amo ka lalaki. Ay, Pepita. Ay, itimplaan nakman iti kapek. Lagi bam, saan mo nga asukaran, ha? Tay dakkel amag ti pagtimplaam. O sige, inakla ka sarita di Lucrecia. Oo, sir. Kulbatay ta, Lucrecia. Tunggal agpatimpla iti kapay. Dakkel kano amag ti kayat na nga aramatan. Nay, nadlaw ka iti nasurugan adwalawas akaadak talag ito'y baro nga amok. Pinisa. Kitarong lang agpaiso. Kas nakaano lang ang hindi pimanawak ijabugyasan. Ito mag-awag ito landay. Hello? Ay, siyak ni Pepita. Katulong daklaan ditoy. Attorney Nokes? Ay, amangan no attorney ni Casio ti kayat yung asaway napaw. Ay, sangsangpet na. Sige, ibagak tulatan ngay mawag kayo. Bye. Ano dyan ko na? Imposible mo ta nagbigdutak iti panagdangag ko. Attorney Nukes? Wano? Ni Kasia? Nagsapa kan anagawi. Kunak man no ado ti asikaswam akaso ije bupeteo. At nanalipatak a papeles, amasapul nga ipagnak itangal naw. Ay, naimbag tanagawid ak. Nay, sa dino ti papanam, takas taunay a panagpapintas mo. Yung agpapintas ti bagbaga. Ang mga nuan niya manin ti pampanunutan. Dayta ti pagyamanak, tasan amadlaw at tumaeng akaon. Di ka nagalbod. Nay, nakabangbanglo ka ba ay? Nay, apay anagdigos ka. Anya kakadimot ni Casio? Gaputa nagdigos akaon at damotan papanak. Ti sabon, kan siyampo nga inusar ko ang nagdigos, ti maangot mo ang nabanglaw. Ha! Ang mga no, ang damat kasi narak mo, ha? Ay nga, unak tupay asabali man ng tagtay-tayab iti utag mo. Gaputa nagdigos at ang damotan papanak. Oh, kit-kitan nakmadlatan manong kamoto. Di mo ibaga, asaan nakamailasin. Ay, pasensyahan. Nakapimpintas ka nga minang. Pimudaw ka ba? Hindi kinapot nula. Diyak malagip mo sino di ka sa sarita. Kamangan no, di mo pa yan malagip, tinagan ko. Ha? Eh kwa, si Kadaytay nobya ni Piolo niya. Ni Diday mo tibagbagam manong kamoto. Ha? Siyak ni Dida. Siyak jay kasingin nang agtrab-trabaho ije Manila. Kunak no si Kadaytay nag-abroad. Singin kayo gayam, yung agkakaingas kayo. Oray sa kapuso, napagbigdo takmat ani Didang ni Bida.
Malagip ko lang nga ron, edi nagrungrungaab ni Piolo. Ngunit paisaw. Imbarbarte ka ni Piolo tiloksaw na dinadamag na anak ki asawan ni Diday. Nagkapertumat ngamin. Edi nagabrood ni Diday. Di na palang inpud no, ti panagayat na. Kapsut. Katimpang pangas na akanayon, akachat ken dan naninan manubia. Kat urang itikat. Di na kanupay maituran ngay baga ti panagayat na. Kaslaking ka. Pupay! Makapabising detang ibagbagam. Nalipatan mo to ni attorney ti pinatimpla na akapila, madam. Pimanaw mo tadagusan. Nalipatan na nga tan iti panagdardaras na pipita. Nagtigos lang. Nagatapkit din nga kasi narak ko. Napintas kayo nga main, madam. Saan amadlaw asing kwenta titawin yun? Nakaat-atap kan siloso. Ay, ayan na ti pinatimpla na akapina. Ta siya kung timang inom. Atay, madam. Ha? Tidakkel amagmanan, tinagpatimplaan na. Ay, saan ko maibos na ito? Pagguduan talangan na ito, pipita. Ay, mabait lang araw, ta timplaak iti asukar, madam. Malagip ko. Amang ano, pagungtanak ni attorney, madam. At ang amin imawag itay amang sapsapol kan kuana. Anya kade timbagak itay awagang ka, Lucrecia. Ibaon mo ni Pipita dito yung opisina. Si kake din ti imay. Nakarwar itayan ni Pipita abinaon ko anak ityenda. Sakbaya nakadano nak dito eh. Inawagak ni Pipita nga urayan naklata ni jay tiyendaan. Ta isupay ti pagplete na. Saan ka ibagam anaimutak? Si kamot gayam ti makapot-pot iti saluyaw. Ay, ogalwad tayo dyan, Pipita. Ne, tapay. At dabasol na kanyak. At dagayam imawag, di naki din imbaga kanyak. Kasano anay baganakan ka, kit di na napuutan ti ipapanaw mo. Nalipatan pa'y ti pinatimplam akape. Ang dardarasak nga ro ti tay. Di tamat lagayam ti baga. Kaya't mo pa'y apadanunan dito inipipita tapno pagungtamlaan. Makasangputak lay jay balay. Talaga ang makaraman iti ungat kanyak. Ay na, ni Casio. Namin anutan ang nagsukat ti katulong. Gapo iti dayta ak kinaungat mo. Ay, Lucrecia. Di nakbirbirgasan. Uray agasawa ta. Atorne kunam kanyak. Sige, atorne no atorne. Ay, panawan ka. Tungtungan akman. Kunak man no adda tinapatag nga asikasyon dito'y bupete yo kadagiti padam nga abogado. Madam, siyaklatan ti mang pagkat ka dagito. Di da kong tulungan kabalak da ito. Talaga anak pigsa ka, Pipita. Kasla awan anyaman na lang ang pinagkat mo day tabay on kan panagkala na karton. Naruwa makaon, madam. Mabit lang, tayo ilukat ko tiri daw. Ayan, nanday tayo tulbot. Ay, aldaw gaya man. Masapol. Atar-tar sa tagluto iti pangaldawan tayo, madam. Taginanakan to payla ang Pipita. Ta mangisaganak iti meriendata. Ta uray, maladaw tan ang mangaldaw. Siya kung ti makaamoy tulay ta, madam. Kababain matlo da kayo tagtimpla iti meriendata yaw. Mabisinak ka talaga. Ne, Pipita. Saan nakabuyaan? Agmerienda ka matan. Ay, sige lang, madam. Jak maimas timangan no nabanlugak. Uray irapin kuntun at agmeriendahin ton agluto ak iti pangaldawan tayaw. Aywan gayam. Jak na istorya kang kay tay kabayatan ti kaadata iti dalan. Anda gayam imawag itay anang sapul kini ni Casio. Awen, madam, jakon na ibagakan ni sir. Ta jak na puutan ipapanaw na. Day tamet ti inlawlawag ko kenkwana. Napan ko dinano ni jay bupete na itay. Jak amo. No, jak unoy na timot ti imbaga ti nakatsarita. Attorney no case mo ti panagdingag ko.
Inatur ko, nga imbagakin ko na nga, amangan no, attorney ni Casio Ragudo, tiyaw awagan da. Talaga nga ado ti mangsut-sutil kan kwa na. Man-mano nga mintingid ka man na akaso. Kan awan sapay na ipangabak na. Madam, didak tula ko man ipulpulong ata mga no adda ka pungtot da. Awan ti pakadanagam iti day tapipita. Saan ko nga ipulo? No apay ano istoryak pay lang amin ken ka. Ituloy lang ting merienda, madam. Uri ta nakaina na akaw. Agluto akaw iti pangaldawan tayaw. Naalagi din no sino ti dimteng si kamot gayang bupoy. Mapaya nagsubli ka? Ada istoryating ka, may panggap kinibida. Daman nga tan nasagap mo sayang guseng may papankin ko na. Kapapagi na pagsarsaritaan ta. Hapay ko mamabain ka, kat saan na tamat ang makikita. Saan atis mistay ito'y kamuto. Nagawid ka no dito lugar tayo. Tana uman iti trabaho na di Manila. Nasasayat nga main, no kailangan bugyasan ti pagyanan na. There's no place like home ako nata. Pingad ni Pipita. Ay, si Ka talaga po, boy. Anya man ang tinakairamramanan ni Pipita iti saritaan ta? Ay, man. Ay, sige. Santan nga iraman ni Pipita. Uray, tadamatin ni Bida. Akan na yun yung apasyaran. Ay, naimbaga malam yaw, attorney. Yawat yung kanyak ti briefcase yaw ta siya kung timang bitbait, attorney. Saan mo pakibiyangan da ito, Pipita? Ako nga't natako sa'yo. Ha! Tapno amaw, malaksed iti rinipot a kwarta. Adupay anapapatag a papeles tilinaon da ito'y. Ayun gayam. Ano day ta, attorney? Ang mga nupagong tanak, tadyak na ibagati kaadati mawag din ko na. Mabisinak, nalipatak tinagmerienda itay iti kinaado tinasikaso kiji bupite. Idasaranak iti kanag. Oo, attorney. Tamahagag kumano talaga amangan. Amangan na malipatan na ang... tarigatan, pagong tanak tumanay. Nangag ko, ti bagam itay ka ni Pipita. Awan mo ti rinipot a kwarta alinan da ito'y briefcase mo. Enton mapagbalin ko dagitoy apapapeles ti daga wenno nalpas ko dagitoy apapapeles. Agbalin to arinipot a kwarta. Diakon mas daaw pay. Amin nga amok nga abogado. Napardas da abinmak na. Alo, Krisha. Adda ipakita ka. Mapit lang. Taluktak te cellphone ko. Aguray ka. Aday ta. Makitam da ito yung aladawan. Nalawa mo't abakanti da ito'y adaga. Ado, di na duma-duma adak kala kayo. Attorney, naisagana ko ti kanon yaw. Ay, mun gayap. Nalipatak matad. Pepeta! Idulin mo daytan. Itimplanak na tan iti kapek. Daytay dakkel amag ti pagtimplaam. Nabao mo't gaya mon daytoy kapek. Ibalag mo man. No apay nagpatimpla ka pay lang iti kape. Hindi suman pay lang data cellphone mo tamaan ka pa. Attorney, di ka di maguston ti raman dagiti linutok apang rabyan tayo? Saan napili ni Casio, Pipita? Podno dayta, Pepita. Aywan gayam. Ne, anya ti kala at analagip mo. Padasam ko mateg kandidato manan. Aabak ka lang haruden idi na minsan nga eleksyon. Sayang. Tanakalibrita ko ma iti pagbayad iti katulong. Ha? Anya nga minday ta nga ibagbagam kini Pipita. Nakitutot lang aron. Agang angawak lang, Pepita. Diya kun ambisyonan ti tumapugmanan iti politika.
May mayat no, agabugado aklatan, no? Sige, idisum nga ro danday ta cellphone mo. Dandani kami matlangan makapangan kini Pipita. Lobat pa'y kay Inday. Ay, sige. Mabit lang ta i-charge ko iti kwarto ta. Apag isunto inton makapangrabi ita. Adda ipakita kin ka. Ay, makauma matibiyag gidi syudad manong kamutong. Manong pupoy. Uray dakkel ti sweldo. Gatangan mat amin na dimangan. Ano? Pudnod ako ng bida. Iso ang nagawid aklangin Nadag pa isuro kanya ng estudyante kadagiti assignment da. Isulangan ti sideline ko, kabayatan nga agtrabaho ak iti garden. Naimbag, tadi mo ambisyonan sa agapurd akas kinidita. Ay, diyak kaya't nagpakatulong. Ewan kaya, saan ko pa nakita ni Piolo? Nabayagan nga awan di tibugyasan. Awan ti makaibagano na panan na. Manipo dali na mon na, nga adan kayan ay ti kasigid mo. Pimanaw matan ti bugyasa. Nasaan sama nag-aram kin ni Dida? Naita, tisar ko nga mo. Ni, amang masingada kan. San kami ngagbayak kini Pupoy? Ay, agyaman na kiti umayo pan nakisar-sarita kanya ka. Sige nga Rodan. Sumragak mga Rodan iti silid ko. Ay, talaga ni aktor ni Ragudak. Managlilipat nga tan. Wow, adulaang ti pampanunutin na. Nagpaisaga na iti kanon na itay sangsangpad na. Nandiwat na nga. Naimpaglakit din Tanalipatan na tinagungat kanya. Wow, saan na kun apinagungtan? Ta nakapagsarita dan iti mawag kenkwana. Nikamuta. Nakalagip man nga imawag katrabi. Hello, kamutaw. Akiamanak ta siriring kapay. Kumusta kan? Ay, kat nasaya at data, kamuto. Ay, masurok kayo madwalawas nga wanak dito pugyasan na niya. Kung nga raw, nagpartak naglawas yan daw. Di mabayag. Sana mapuputan at takan tumanan dito bugyasan. Nalabos ka mat kamuto. Kahit kumusta kayo matunkin Pupoy? Kay gwapo lang ta. Nasayat lang ta ko na ko. Nagkuyog kami. Amang kita ay ginagabay kano adak kalabituan kan timbong payabula nakapadpada at itog at imit na. Sikat talaga kamuto. Saan ka uyang mo titimid ni Pupoy? Joke laeng. Ala ka. Nay, agan anad kayo dita Adda ka no bagyo na. Naulot nga bin dita oy. Saan ka pa'y makaturog? Ayan ni Casio. Itay pa'y asang kaigam mo dito cellphone mo. Naimbag, tanakaring ka pa'y lang. Adda ipakita king ka. Bitlaan, talukatak, di laptop ka. Dahita. Nakita, ti kliyente, kanay paskili ti Facebook. Antay to, kita, tinadawa na. Dahito'y nalawa adaga, nga ado timula na akayo. Dahita pa'y laang tikit kita. Antay ta. Mabit lang. The message ko. Basak mate. Kumusta? Attorney no case. Sino dahito yung impostor? Kita saan ka din parang tinaganday ta nagchat kan ka? Ang mga madilaang ti panangbasa. Sa anak pa'y nga agarap, Lucrecia. Uresi ka, timang basa. Basa. Basak man. Attorney. Ni Casio. Unang paiso. Attorney no case daytoy nakasura. Kung naktupay kay napukawan tiganas ko. Dapaklaan daytoy laptop ko. Maturog ak manlangan. Umuno-unamot anay dap daytoy cellphone ko.
Inunanak pa yan nga agsogal. Lobat matan. Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at no tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Ay, itakit din, di pa nagsasaro na di pa nagsuya ako. No, nalukagak iti alas 3 ti parbangon. Ay, dakit din nabasog na titurog ko. Mabalin niyo pa lang tagsubli ito kartuyo, madam. Ringan kayon to, inton makaluto ak. Dandanin alas 5 iti bigat pipita. Agkape aklangan, tapno mamurmurayan na. Mabidlaan nga rod, madam. Kaitimplaan kayo iti kape. Ituloy mo lahat tante agluto pipita. Siya akong timang-timpla iti kape. Saan akas kininikasyo? Agpatimpla ti kapina. Malipatan namit nga inuman. Ado lang nga ta, ati pampanunutin na, madam. Sana pa hinamasangot ti mangan. Yakman amo. Takasla kanayon at umaytay ti panunot na. Kwarta sa lati, pampanutan na. Kasta ka day, madam. Sana mapupuutan ni madam tagiti palpalkas na. Ay, madam. Anit kahit yung ibulon iti kapiyaw. Agluto kalatan pipita. Siya kun ti makaam mo iti bagi. Nadyak kumapay na riing iti tagtagainap ko. Bigat kaya man. Anyamot tanda dyan na tagtaginap ka. Ada akang pay ide. Itinanaw abakanti asular. Nga agdin dinamag. Nga anda na ikali abalito. Titulag me iti kliyente. Kukuak ti kagudwa na ti daga. Agatangan na. Apan nakatandang ko. Iti kuan. Nadlaw ko. A memorial garden mo gayam ti ayan be. Madinsa apartaan tinatagtagainap ko. Saan ka kadian na bitin idirabi ka mo to? Kapag bitlaan ang nakasarita na ni bida, kaslagdag taras ka. Katnurabi mo ti din. Mabutong kang sama ta, ha? Nga ti sasawam. Apay ko maamabuti nga. Nagpintas ni Vida. Punot ako na, korek. Di naklagayam al-lilawan dagit yung matak. Panak nakam anapintas ni bida. Kamu to. Aday ba ka? Agsap-sapol ka nun ni bida. Di ka man. Sana naggaraw ang babae ni Vida. Ang nakaditi nagawa tami timbakak. Agsap-sapol ka no. Itinayon dagit yung mayat nga agpaisurukin ko ala. Anya pa'y laang aramidam dito'y kwartuta ni Casio. Apay di ka pa'y lamang pa nagdigos. Aday pangita king ka. Ditay cellphone kulatan ti pangipakita king ka. Atay. Anya aya da ito'y pagbasuraan. Anya pagbasuraan ti pagbagam? Di mo ka di makita. Nagpuskol dagiti natatayag aruot. Sa ado ti nakawara. No, niya laditat. Nabayag nga rudan abakan ti alote. Matintin naglatan dagiti nalungsot abunga dagiti kayo. Amob na niya titulagan may ti kliente ka. Amok nga rod no di mo pa'y imbaga. Numagatang ti klientek daytoy adaga. Dandani kagudwana ti pannakabagig akas tandang ko. Agaso makwarta dayta, Lucrecia. Bakbak na ngagtumanon. Nakaragragsak ka itay. Ita, kilaat anapunas ti isem mo. No saan kan samat amaragsakan iti bagbagakeng ka. Di mo aya kaya ti kwarta. Saan ko amaawatan? Di mo't daga ti itangdan ti klientem no magatang na dayta adaga. Kasano ang nagbalin a kwarta? Utak! Utak! Panunot, dinalpas a panunot. Nalipatam san ana utak ken nasikap daytoy asawam. Saan ko latta amaawatan? Kastoy dayta. Ilakok to daytoy tangdan ko iti dakdakkel agata.
Di, napagbalin ko ang kwarta. Oh, naawatan mo ngatan. Uwen, naawat ako. Uweno saan? Patakdarak ti apartment. Di binulan nga gawat akiti kwarta. Daytaytan ti kapintasan a negosyo. Saan analaka tagpatakdar iti apartment? Adu ti mabusbus sa kwarta. So nabali, makabawi tayong tumot laeng. Makulkol ti panunot ko. Inakman lagdi ko san. Just kay. Namin anon asinagaysay ko tibong ko. Tsaklat ta mapagplastar ti bisgay ko. Sapay lang nakauy-uyaw dahito asal baig. Sana na ito'y ti pakataktakak. Kita akman no kumpleto matlang dagiti masapol ko apapeles. Mabit lang. Nawan batan. Napananagatan. Pepito! Umay ka man nito'y! Talsob! Anya ayat ti ibagaan kinipipita ni Casio. Ne Pepeta ti ayabak. Si kake din ti simmong bat. Wah, napananangag pa ison. Pepeta! Umayan! Abay aya, di ka makatutor. No saan maengamen asumong bat? Apay ka di, Sam? Ay, atong may gayam. Dayta, tiga kung nagayatan ang nagkandidato pa Pepeta. Awagan dakid din iti sir. Kat sangapulo at awon ang nagrigatak ang nagadal itilo. Sos, narigatay na mawagan iti, Sam. Anya ka diti para, medyo, Sam? Ay, ator may gayam. Amok, anasinapay lang ti panagkitang Pepeta. Sa pulo man, dahi tayo papeles ang masapol ko. Tali, ngawan mo tan. Nagagat kayo una ya, manong kamuto. Ay, nangrunat na awan pa'y mati asawa na. Ay, awan ti serve ti gagat, no awan ti bakit. Naglukon rin ta bakit? Ninayon na pailang kumbaga na kinibida. Sana siya tinakibagay ti dayjay, manong kamuto. Kapag isumat alimabas ni manang titang. Awan na nyaman ha. Naruwama ko na iti kinaangaw ni Nana Pitang. Ay, nasapa ka man. Kasla di ka natlaw alimabas na panay garden nyo. Awan kayo kini manong pupoy dito garden ni manang pipita itay. Sige manong, mapanakon. Nagdadaras ka kami na nagawin di Rabi eh. Di, nagdadaras matapin manong ni Bida. No nagpartak ka mo itagim matang iti merindata. Ang loko na niya bakit Pitang. Nga nga timbaga ni Bida, kamu to. Nagkatawa lang. No awan lang ni Vida, ay binalis ako kumaradya bakit ka. Palasam, ninanapitang. Di ka na masyalan. Bakbakitan mo nga rin. Lipasin nakpay nga mina. Ah? Kasi kumatibalis ko keng wana. Oh. Awan serbiti kagat, ni bakit. No nilakay kat bartek, kuna kumamay. Oh. Naglahingan ka mo to. Gindos. Pundot ko lang. Nagagat ni bakit pitang. Ng bartek kasawa na. So, isang hawan na ta. Pipita, anya pa lang aramidam dito'y kwartumi kini ni Casio. Nasarakan matlaang ti sapsapulan na apapeles. Di sumot lang tinakasabol, madam. Nakapaipit ka dagiti papiles iti briefcase na. No day tadtumot namin ngiwat na ti pagbirukan na. Imbis nga usaran na dagiti mata na. Ingkad sukat, tada pa pananta Pipita. Ay, papanan tayo, madam. Tiyak tula kumakaya, tama nga nung sabalin tumanan ti panunutan ni Casio. Mabainak adi mang pagusto iti kumari. Naggapu ka no iti abroad dagiti nga arwatan. Ha? Ay, sige madam, agdigo sa klabit nga raod. Alright, mabiitak mo't nga agdigaw. Naglukon na dyan Lucrecia. Itay umawag ka kiti landline ni Jay Balay. Awan ti sumungbat.
Pinawagak ti cellphone ti asawa. Awan na ta. Oh, daka sa na ito yun ah. Amok pa yun, no adaki na sinarak na. Kanday kay ba't apipita? Ay, wawawan. Suman ti sa unok kawagan. Hello? Papay nga awan ti sumungsungbat iti landline. Ay, ato na eh. Awan ti tao, iti balay. Ingkuyog nak ni madam dito yung balay, ti kumari na. Kumari na, wenno kumpare na. Sa dino ti ayan nyo, tawayak. Pudnulakit day ti atap ko. Anda pagpapapintasan ni Lucrecia. Ay, nagalaslakit din ti ugalim ni Casio. Ni pa'y pipita ti nagibaga. Kaslasaan ka nga abukado. Anya saan? Kayat mo, tay pakitak ti diplomat. Kan ti pinay kwadro, adamag iti pagwarnak, anak kapasakit ti bareksam. Sana kasta ti kayat ko sawan. Laklakayan kan. Agim imon ka pailaan. Anya nga men ti kadami ti balay ti amigam. Dagulit nga rod. Pinilit na agumatang kadagiti lako na abado. Ne. Amok manan ti kayat asawan day tapanang kitam kanyak ni Casio. Sana ngagpaparam. Awan pa iti bagbagak. Nunanaki din anag sao. Amok tumatla ang akas ta ti panunot mo ni Casio. Iso nga inunaan kan. Kunak man nun nakadayokan. Nagsubli ka man. Nasabat ko ni Bida. Ay sus, ginamag na kagandak. Adda ka no ibaganaking ka. Boy, di nakmanlok mo na. Ganyan. Saan ka mamatitawan kwartanan niya? Oh. Amo ka. Ipasubo nakmanan. Sento naman ni Bagana. Di ma ba inanaklaan? Saan mo nadabagan? No niya ti ibaganaking ka. Itun makita na kan. Amom tulatan. Ay, ito maramdaman. Naginanak pa sa kagdigos. Kan inton makapalpaak. Mapanak to ni balay da. Saan ka nakuyugan tayo? Saan nun? Mabati ko lang. Jak ka ba lang tag may sa mapanigi balay da. Kung nalaki din nun ni Mahana tinasayop ko. Si Kama, gaya manong kamoto. Sino amahana? Tinobya ka nun ni Manong Tibo. Dandanin senior citizen, ti inaunaan akabsat ka. Nakanobya ki ida ni tagtawan iti 18. Anya? Opo, nagkasaran. Sana all ako nada. Makakatawag mo iti datang bagayo sana all manong kamutaw. Lang. Ay, mong kayam. Ada ka timbaga ni Manong Pupoy kada kayam? Anya da jay? Ay, lagi nagkukunak mo lata. Padasang palapal niya at barang may salatak na. Ay, nakatang. Kada masapol na kada kayo, Manong. Mangibaga kumapay lang iti ganagan nyo. Uray talo asako lang. Anya? Ha? Day talaga ayam. Awan problema. Sugak Ay napa. Agpalpa agpay. So ajak pa'y nagibta. Ay. Pipita! Ay. Singaan ka man basit? Mabit lang, madam. Madam? Itay kumapay laang akasarita ka, Pipita. Itala masangop. Pasensya ka lakuman kadagiti na ibagbagan ni Casio ka. Ay, check ka tayo, madam. Di kayo matanakan. Sa anak amamatay. Agyama na. Naatap kan siloso launay ni Casio. Paglakayan nan sanday di nga ugali na. Oh, na yun. Wow. Sos. Ne, kabaalam mo agam ti agpastang igmay sa kamuto. Ha? Apo, matman ti ingal di si Barako ang kape ma. Champion. Ngamlino ako nakmanan. Saan matgaya man ni Vida ti aday baga na kanya? Nang ibaga ka nun ni tatang na ititalo asako aganagan.
Ngam, sika, tinangibagaan na. Ay, ngam kapilitan. Nabartegan na yala kay, amumutay. May bida mo ilang kaya din baga na king ka. Apay, anyam si pampanunod, ba? Sige, umlag ka. Aging kat hindi ka makaangis. Aging kat magsatangis mo. Naingal mo't gayam na ito barako ka pa niya. Nagsapan day tang umawak. Jakpay na ikarunkom dagiti nanganan ay. Pepeta! Di mo kasi mangag ti panagring ti telepono. Ang kaman sa batang. Adda na aturni ti kwarto dakin madam. Pagruwar na. Sumbatak man lang yan iti nga awak. Hello? Anya? Kaya po, nagungat mo tayo yan. Oo na po. Aturnay! Da kayo di masapol da! Kaya po, agipang taway. Magasap, mangibaon ka na iti mangyag iti sabong tinatay no di na magustuhan ti sumbat ni Aturnay. Ay, Aturnay! Ay, Pepeta, asino tayo ito? Di na mo timbaga tinagan na Aturnay. Makaungad. Naglokon? Sak nga abogado, kaungot na. Mudtoy na ita telepono, tapagsasawak. Atoy, Aturnay. Apay, asino ka? Anya? Pepeta, rumor ka. Ingkakitaan iti ruangan. Sige, Aturnay. O, Dalsam! Saan ka nagbayag? No anya ti makitam, ibaga madagaws. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita, yawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Kamuto, nakasisikat ka lang unang diti bugyasan. Manyaman rin ang ibagbagamon. Biggatan na ko nga. Asino ko matisa na makam-amo kanyak dito, yaber? Sa bali dito'y apagsikatam. Ado, tinagbilib iti panakay tulad mo anang pastar kinibida. Ha? Kabaalam ka no matyagarem. Pupoy talaga si kaguling kan. Tapasak na nagay na timid mo na. Wow! Wag naman ito. Pinaghirapan ko at asit ko to. Madanagan kan sa ulay na kamuto. Pagdanagak ko ma. San ka madanagan? Saan na dumanon dito kinipipita? Secret. Oray man kat dumanon. Apay ko ma. Mabuti nga. Sus, piliba ka talaga na. Sabali ka talaga na kamuto. The best. San ka matkidli? Maatiwan na. Napintas kan napudaw ni Bita. Quality siya ka. No. Ikamakam mo nga rudan sakbay nga agsi na titawan. Agtiliw da ka nun, tiba? Delikado. Sa Kintang naka ko na. Anya ko matipakadanagak. Kit indanon lang ni Bida, apautangak ni tatang na itiganagan, maawatam, agsaw ka pa lang tamakitam. Kaya kailangan taltalang kyaw dito yung ruwarte inaradan. Umo sa bali ang mapaliw ka. At damay, sumagmamano alimabas alukan. Ay, malakip ka. Diyan imawag itay. Imbaga na nga takan ni Aturnay ti impang tana. Ay, nagsubliak dito bala. Ibaga ka ni Aturnay nga awan mo't nakitak dito. Taski, pinaglingot nak da jakliatek. Iyakat kami apal nakalipat ko. Ana nga si kaso, iti pan nakay titulo, iti dagana. Nakabayad pa yan. Aturnay! Oh, anya Pepita. Ada ka din nakitam, iti ruangan. Kawan mo't sa bali ang naglaw ko, Aturnay. Damot limabas sa lugan. Oh, tilo ko ngay bawag. Pinagnervyos lang. Pepita, itimplahan nakman iti kapek. Pagkalmaag pa lang tirik nak. Apo. Awan sir, sige, panawan kayo pa sir. Ang mga nag-nervyos na kape. Ay, sir, Oh, ika di dakkel amag ti pagtimplaak iti kapiyaw.
Unya kalakit din ni Kasyo. No apay ang maguston da itadakkel ama. Di kapay kid din agbura arog iti kapay. Magkalkalma aglaan da ito yung regnak. Di ad-adang ag-nervyos ka, nagkape ka. Ay di ka nagsaw, Lucrecia. Saan ko lang arod ang mapagsusurot ti panunod ko? Undan. Nangag ko ti pan nakisaritam ti imawag iti telepono. Adun sa unay ngamin ti pampanot. Awan anay da nga giga makakaso. Ha! Ang mga nuti ko nam Lucrecia, ay, sa anak nga attorney no case, ha? Ha? Saan ko maakwarta ti pakaysag makam? Ay! Tinakman but-but ngon. Nay, yakon kabailan nga ibusan daytoy. Ituloy mo nga inuman, Lucrecia. Nay, apa? Nagadug kaaya man na nagtubo aruot dito'y arbayan. Nagtudo lang iti napigsa iti namin sa nakal. Ay, itong malumlaan nakabutot na gito. Anya tar aramidam ni Kapipita. Nakapudpudot. Nagpudot na talaga, madam. Nalpas kan samot tan anak kalaba. Nalpasan, madam. Ada ka din nalipatan niya nga ipalabakan niya. Awan, nailabang mat aminin amorong. Pinukkawan ka, tadamagag no nya tar aramidam iti kapudutan. Nakita ka nga raw na nagadugaya man tinagtubo aruot dito, madam. No makita ni attorney, amangan no pagungtan na. Saan na apakibibiyangan ti trabahong Pipita? Kwarta la tinapatag kenkwan. Nah, agi na nakapailaan, ta mangisagaan na ak iti meriendata. Nay, madam, baliktad sa amay. Agtugaw kayo pailangan iti salas Tasyak, ti mangisagana iti meriendata yaw. Anya ka diti kayat yung meriendaan, madam. Oray anya ditan. Agkuyog tan amapan iti kusina. Agtinulong talaangan amang isagana iti meriendata. Itay-pay nga tugtugawak diti opisina. Sa makumikom dagiti padak nga po gado. Nagado, ig kamanda kaso. Wenno, agpanotaryo laeng dagiti kliyente na. Awan mo't laeng ang ti umawag iti cellphone ko. Ay na, ang mga numaibungak iti dayto yung aldaw. Ay kung gaya, ti imawag iti aldaw. Asi kaswak man laeng. No, nabandog kan. Agi na natapay laeng. Wino, kahit mong tagawad. Makaw-awit kan tala. Di mo urayan ni Vita, kamu daw. Sana nagsubli na jay. Sinasagaan no saan nagsupli. Ay sus, saan wakap ka po yan? Langan na ti awan pa'y tinopyo na. Kung naamot. Ano ti pagilasinam ngawan pa'y kain ayat na? Kasking ka matlaw nga awan pa'y nopyo. Oh. Talaga si ka ha? Ituloy mo ang trabaho. Naglaing ka sumaw. Kuri si kamot. Awan pa'y nubiyang. Oh. Kas kala. Kunak man nagawit na kamu to. Kanya lang kami ti bagbagam. No di mo naawatan ti kunak, asanan ngagsubli ni Vida. Itay pa'y alimaba sa nagawin. Nay, alas 3 pa'y lagayam iti malang. Napudot pa'y apa nagtrabaho kitirwar. Ay, apay nga ta. Nay, maasan sakit ti madam tinaturo Attorney. Apay nga tasyak pa'y laang tihawagan na. Hello, attorney. Hello, Pepita. Awagak ni Lucrecia, kamti naksungsung batan. Timuan ka day. Ay, manipod itay simrag iti kwarto yaw, kalpasan ti panggal daw. Saan pa'y matarimrim mo, attorney? Ang pingar na di sumumbat. Ay, amangan no, naimas iturog da Ang mga no di mo na puutan na rimwan. Inkaman kita di kwarto. Ay, attorney, ni badam, isutiri mo iti kwarto yaw. Ay, langaan na ti kariri, ay, attorney. Agkatap kan agselos man nga ta. Nay, saan ko man natulungan, madam?
Awan matlaang dar aramida at pipita. Marugitan ta imayaw. Narigat agabutan ti kastoy a klase throughout, madam. No di mo kaya't atulungan ka. Si bugaklaan dagiti masetas ko. Nasibuga ko na itay bigat dagita. Nadamag pa'y laang man. Talaga mapang namnamaan ka akatulong pipita. Malagip ko man dagi ani Kasyo. Kanayon nga dakasok kenkwana. Naglaing nagselos. Makaisumak man iti dayta kunayo akaso, madam. Dikit din pipita. Managata. Laklakayan. Nagloko na po, boy. May masanan sa sakit iti naturog. Yapon na oray di balay. Tumanulat tan iti gardeng. Manong kamutaw. Ha? May sa Ay. kayo, may. Tawan kasarsarita yan. Yak nadlaw ti asidig ma. Handa ka mulat ang agtimag. Kasanaw, nakapaspas na kayong hagrab trabaho. Ang sutil sa sakit iti iti abita. Apay nga ni Manong Pupoy. Mugpayeng? Ay masa kayang tinatulog. Nadat na iring ti tagtaginap ko ang mga matulog at kumapaylaan. Nakadanunan niyo iti tagtagainap yung ay, Manong Pupoy. Nakagayam kayo ka nga tayo ti balasang engkantada kat ilugan na kayo ti higanti abulaw. Langaw kamot gayang bida. Simangpot kaya mo na ito na. Naimbaglakit din, tadaak dito'y ruwar ang nagwatwat. Kalpasan ang nagaikak tagtiro isiwa. Mabali na na, Turnay! Nagbayag ka na nangilo ka titirgay. Talagon ko na ang biyag ka Alex. Kulaat ng sirag na latang ti kutsing. Ay, apaw. Naimbaglakit din ta nakapaglisi Sa, anya di ko na na? Anya pa lang tararamid ang pipita. Irakap mo tagay. Tao masadag ka kanyak. Owan na, Turnay! Nakaluto ka din iti pang malaman tayo. Sir. Di gusam na ito'y kabalyok. Anya? Sir? No saan mo anaawatan ti kayat ko asawan. Ti kutsik ti kunak apa di gusam. Ay, wal na watak ti kaya't yung asawon, sir. Stay, Turnay. Sige, daras ko lang nga ro na pagtigo saan to'y kabaliyuyaw. Kotse ko nam, saan akabalyaw? Iso din ang ibag akapaliw tayo. Sa akong... Ay, hindi na lang maipabigat mo tayo. Pepeta, jak kaya ti dinadaras at trabaho. Sa anak mo't agumangganat. Sige, aramidam, di baga kengkan. Na, dakol mapagsusurot na kitimbaga na Turnay. Saan ka no agumangganat? Nagdagan nakman. Nanyalakit din. Ay, jak maaw-awatan to'y ugali ti Turnay nga amaw. Ay, dasar ko ti pangrabian tayo, Turnay, madam. Abadin yun ti pangrabi eh. Nagbayag kan nga gungunay pepita. Tayak pa ilang mabisain. Kat mangan ka nga rudan, tadi ka pala sumanao. No anya nga nun tinangganatam anang padigos kinipipita iti kutsem. Anya nga rod kat masapol ko inton bigat Lucrecia. Kat ato pa imot bigat. Pipita, makigiddan ka nawangan. Ay, sige lang, madam. Madamdaman to? Kita nagbalinan madamdama ti awag ni pipita keng ka. Madam, tunokwan. Agbalinan madamdamain. Ha? Anya ka pang sasawan dito nga Turnay? Anya ayaday ta nga ibagbagan. Agpiluso po ka pa'y laag. Nakigtot lang nga ron ni Pipita. Mga anak manlagan. No anya nga men, ti di mo pangalaan iti sukat day di pimanaw a driver mo. Nariga ti mga alay ti driver, Lucrecia. Nakita kiti credential ni Pepita, amu nagayam ti agmanayho. Uwan sir? Amok, Mike? Kat, anya ti kayat mo asawa ni ti dayta?
Di mo ibaga apagbalinin a driver ni Pipita. Kat kasambahay tinagtulagan nyo at trabaho na. Raman pa'y ngawan ni Popoy. Nagdangatan na panan na. Hindi nga ta Pipita, kumusta na? Nalpas mo tanti trabaho na. Nawag sakit di. Nunton madamdaman. Pag inanagpailaan. Ang mga nukilata dumdang ni Popoy. Kasi saan may amatutok tayo sarita kini Pipita. Saan ka mawagan ni Kamuto? Maturog ako man kay. Hello, Kamuto! Hello. Itay-pay ko mga awagan ka. Yung amang ano, di mo pinalpas di trabaho. Yung kunak. Pasado alas 8 mo ni tirabi. Hey, Kamuto. Ita akong dito'y kwartok nga agin ina na. Amang ano... Ikwa. O may ngamin ni Popoy. Kat sana matutor ti pa nagsarita tayo. So kita lang ay mawagak. Ay, apay, ada ka din nagtulagan nyo apapanan kan Pupoy? Isardeng tapay laang at agsarita. Tamaturog at mo tayo. Awan. No makalakit tayo ay. Kurera-brabe. May makikapi. Amom Kamuto. Agpadada iti amok nga abogado. Uray rabrabiin agkapipay laang. Na? Sa amom, nagdakkel pa'y ati magapagkapyan na. Ha? Sa tinantumot lamang ibaws. Ay, sayang sir. Kuna ma? Una, sayang di kape. Dahil tanong kindi ati ko na masayang. Sika talaga Kamutaw. Bayat. Naragsak. Tanay. Diyak pa'y maalat iturog ko kay. Wow! Ay no, nagdalusan tinamay amit ikotsek Pipita. Hey. Oh. Igamambi ito ito'y briefcase ko, talo katak na ito'y kotse. Sige sir, attorney. Oh, kanayon mo, mabalibad, tidilang Pipita. Day, mabitaan. Nagbanglo ni Lucrecia. Tamasayop ko pa'y aging gaditoy. Day. Ti uneg ti kutsiyo, ti masay upyo anabanglo, attorney. Oh, nakadaldalos namin tinamayak, kadagit ito gaw. Oh. Nay, inananam ti kotse Pipita. Ha? Oh, payasaan mo tan gagandar. Ha? Ano ni? Yak mo't ginaragaraw ti kutsiyo, attorney. Saan ko apinakibiyangan ti makina? Oh, paingarod asaan ang mapagandar. Si may sayatan ti kalman. Amo pa ako ka. Panalabitan ti papapasol na ka. Oh, kita magindupag. Ay, basol mo tayo ito. Inudyak mapaandar, Pipita. Ay, amang ano, nalamiisan laang matimaki na, attorney. Tumsaag kayo pa'y laang, tasyak timang paandar. Oh, sige. Kita agman tilayang mo, Pipita. No, di mo lang mapaandar, ha? Oh, sige. Muntoy pa'y lang data briefcase ka. Atoy, attorney. Naikot saya ating ngayawat, ah. Ay, naku, ne. Dandanik pa'y naibatan. Ne, mabait lang, mabait lang. Apay asika, tinang bit-bit iti briefcase ko. Katsyak ti abogado. Ala! Impaigamimot kanyak itay, attorney. Gaman niyo pa'y laang, ah. Tapagandarak na rod to'y kutsiyaw. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, yawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at magtuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Inya dayjay nang nagkapakaringguram ni Casio. Pigbigan anak pigpig sa titimo. Anya tibasol ni Pipita, ta inungtam. Inungtak aya, masurunak na ang tadyak mapaandar ti kotse kitay. Kat, anya ti ko asla kala ni Douglas amang awat kanya. Ne. Anya, ti panagkitam kanya. Douglas, aso kasta. Pundugayam asaan asika tinabangla. Hamangan no anya manan ti pampanunota. Anya pa lang ti nagsubliyam diti balay. Inton agsade man ang ti panagandar ti kotsem. Ay, makaamo ni Pipita, no mapagsardeng na ti panagandar ti kotse.
Ungtak laki di maday. Di ka pa'y lagamin mapan. Tadi mo kiti pabasulin ni Pipita. Awan mat gayam dadaal takot chen. Manong Pupoy, da kayo maganti ka abay ko dito sa nguti store. Di kayo nailasin adagos. Nariyat amalasin si gwapo niya. Kasama niya ko kumartin nagtamaan damat ngay. Da kayo talaga. Nakaangangaw kayo. Makapakat tawa ti angaw yu ha. Ay, amok man tiga tangan niyo. Kapikin asukaran niya. Wrong. Ha? Pati saan? Ay, kwa kasi na Tikatangat kat kwa. Ikan kuma ngawan ulo na. Ta ada ibulon ko ikin na po ikan baro akapi. Tani, kaldawan. Naguri ka man. Apay, saan ka mapanajikat din? Ay, anda nga minti suruak inton madandama. Da kayo kumaki di ati pagsalud-sudak no apay nga da kayo pay lang dito eh. Itay pa napalabas ko ni Manong Kamuto na paniji garden. Si kala kumanti makaamo ang mga awat kini ni Casio Pipita. Bigbigat anaungtan na ka. Pinabasol nak itay. Ta di na mapaandar ti kutsi na madam. Idi paandar. Mayat maggayam. Di nala napaandar adak. Nagpabasol. Inan-anom ko matikot na. Kat pinadigos mo matlaang. Matartaran ta siguro madam. Amangan no agap apura. Agap apura no nakabaybayag anak itungtong kanya. Managatap manin. Laklakaya na seloso. Ay, nasaysaya at mutkit diti kasta madam. Tauray nataknan kayon. Iparik na namut ti kinapatagyaw kan kwa na. Patsunday jay. Kwarta laang tinapatagkan kwa na. Loko ka. Naimpagtasan ka na bainan, iti parang dilaw mo kinibida. Adi pa'y napan iti gardeng, kataldaon. Namumon Kamuto. Naruwama ko. Amom, saan ko kumangibaga da ito? Ngam na poskol, di maragog propam. Oh, apay taprosam tarupam. Panak nakaklaan timpagam. No punuan na poskol tirupa. Awa na, nagbabang ka Kamuto. Saan ka makarim? Katsikawan babayin mo. Ngam di ka wala makaram. Pada talaan. Oh, isa bali matibagbagam ako na ako. Gimatang kamot lang iti merienda ta. Ay sus. Punggayam. Nalipatak. Nagnervyusak iti kinapintas ni Bida. Kak nauma anang buibuya iti rupa na. Kitam. Sikan sa matiag kinkursunada. Agipulagid ka pa ilang magkanyak. Anya, di pa nakalipat ko nga ito. Inaktulan, gumatang yung madam-dama. Saanan? Makitam tayo jari pulyong ada diya. Ang kalaan, isot ng alam. Altawan, agawit tanton. Sige. Dani, mabisin ako. Kamuto. Sumukat. Nimat Bida. Ito ni. Huwag nga pa iso. Kunak man saan nga umay dito garden. Ay, kakamu Amukon. Amangan. No saan na amay turan. Adin nakamakita. Kamuto. Panawang ka na. Lalay ka. Loko? Sige, para sa sige. Manong Kamutaw. Nagrana kami ti istor kini Manong Pupoy itay. Di pa'y lang gimatang iti merienda yaw tapno sana mabanno ka magmag na. Nalipatan na ka na o gapot nervyos na. Di kahit ko sawan. Di pa nagdardaras na umay dito yung garden. Taldawan, nalipatan na, tayo gimatang. Huwag ka nga agpaisaw. Pintas ni Bida, umisan. Parang tisingin. Bida. Manong. Tiamok ka, di kan umay dito yung garden. Ay, naibagagayam ni Manong Pupoy kada kayo. Saan anatuloy ti Aramida? Intun rabi ilaan ngay. Sige, panawan kayon. Tanay mataktak kung di pa nagtrabaho yaw. Si kakit di Ang mga no si kati mataktak. Ay ni, aldawan. Dan sapay kat pangaldaw ngagpaisaw. Ay,
Basa kon nagdalos dito'y salas. Kan iti kwarto dito'y balay. Nyapay nga tati arami ito kaya. Ay, ilapak salaan at dito na muringan may. No nalpas ka ni iti trabahong pipita, kumita kalatan iti mabalin mo meriendaan. Rumarak diit. Oon, madam. Doktor na. Apa nga ta siya tawagan na? Ni ko mamadam ka. Hello, Atornay. Hello, Croatia. Pipita. O daw iti kwarto yo, Atornay. Mabitla nga tapok kawak. Madam! Adaawag ni Atornay. Damdamagan da kayo. Ibagang nga umawag to iti cellphone ko. Uwan, madam. Atornay, awagan nyo kano iti cellphone na. Ay, uwan kaya, Atornay. Kamusta ang tikutsiyo? Saan atila damdamagang Pipita? Nay, inigtap ng ti cellphone na. Anya nga tat ipaganak ni madam. Ay, anyan da ito'y amok. Siya pa'y awagan. Ang mga numarabyanak nga gawid, Lucrecia. Pasyaran mi tinalawa adaga agatangan ti kliyentek. Dayta ti imbagam ide akagudwa ti lote ti agbalin at ang dan mo. Awan, isungag pa iso. Numapagbalin ko da ito'y akwarta. Dakkel akwarta. Numaylakok iti dakdakkel agatan. Negosyo mo ti kinaabogado anya. Oh, kapawanan kay ti ganas. Nyapay kat bumawi ka, iti ginastos ko. Ti 10 atawon a panagadal ko iti kinaabogado. Sige man naangan. Saan nga taas sobra mo ti kinadakkel ti bayad ti servisyo? Baybayan naklanta. Maywon kaya ma? Ang mga nurumwar ka manan ajak mamuan. Ipulong na ka ni Pipita ka dyan. Nakasubli kayo gaya man, madam. Awang pa'y may isang oras itay nakapanaw kayo ah. Apag di itaklaan ko nakmet Pipita. Imawag ka din ni Casio. Hindi ako matanggag ang nag-ring ti telepono. Sinangok ngamin itay dagiti labaak itay nakapanaw kayo. Saan kan samot ka na nagmerienda Pipita? Basit pa'y mat dagiti murang. Naginanakalat ako man Inton makapangal daw tayo inton nga ginanaak, madam. Sa anak ka naruwang ngagmulmuleng lagtan. Madamdamakan ngagluto. Uri, maladaw tan amangal daw. Rabi into ka no, inton sumangpet ni Casio. Aldaw mo kaya madam. Oras ang ti pa naglulutaw. Nya kamot ayan ni Casio. Di kakit din si Mardeng anak busina. Aging ga iti saan anay lukat ni Pipita ti gate. Diyak kaya ti mabayag nga gunggunay, Lucrecia. Itarayan na ka ti grasya no nabuntog ka. Ngam kamatan na kamot ti disgrasya. Diyak maguston day ta kurap sandak nga adda apagsororan. Sa anak ka na pagustuhan itangal daw. Taapay, saan ka di anatuloy ti panakailako ti daga? Nalpasan titulagan. Ang binayad danton ng masuruna kiti kliyentek. Saan na ngayong tungpal tintulag na kadya. Mukpa yan. Nagkudwa kayo. Ang damot kasta. May sapay ajak nakapagustuhan. Binagi na tiigid iti kalsada. Ngayon sa nabali. No saan na mapatakdaran adagos. Pagbali ng dalaki hindi apagbasuraan. Nay, nasipngit ang kamatan. Adla ka pa lang dito garding kat. Limne kan ti init, vida. Ngarod manaw, ang dapat ti aramidak inton madamdama. Kapilitan ani nanang ti agloto iti pangrabyan. Ay ka, agkoyog da nga gawi din Ay, kauwan ang manaw. May ano dakadwak nga gaway. Ang mga numakaranaki tinabartag. Nasingpet, dagiti tattaw diti bugyasan. Iti dayta kinapintas mo, sanda kalakit di abastusan. Awan mo ila ti agunget, manong kamuto. Awan, si kakit di no dagunget. Manakaawat datatang kan nanang. Aywan kayam. Anusam ka no pay lang ti utang ni tatang aganagan, Ay apon, no kaano lang dati pa nang ibagana. San mapagdanagan dita?
Ura inton pa nag-aapitan ngagbayan. Nagkape ka na ka din asimbang batan ka mo to. Ura yung di man payatan. Kapuking ka kunam kumaa. Naglaing ka sumao. Bagay launay dito naggada timid mo. No si kangata, amangan, no makagat mo ti dilam. Usto, tingsungbat mo ka mo to. Awan, ti mga parit nga armam ni Bita. Saan mo ano biya ni Pipita? Saan mo nang ituloy? Ang mga makaraman ka man kanya. Yung nga ta Bita. Awan nga ta, ti mga parit. Amok pa yun, ang katamagan na. Timbaga na kanya, man nakaawat ka no datatang nanang na. Kasta, Jesus, nga pala nga siya aramidin ka mo to. Alis trong tagluto. Inta pa siya na Bita kan. Ay, saan naman balin? Makasingata ka ni Vida. Ado ka no ti aramidin na ita arabi. Ay, hungayan. Diyak lang malagit. Adamagan kada kayo kinipipita daypoy. Anya tinagtulagan nyo kinipipita, may panggap iti panagsweldo na. Mabalin a binulan ti panagsweldo ni Pepita. Ngam katulad kung tupay na yung pag nukayat ng ornungay. Kat no, masapol na ti kwarta. Awan mo ti pagkastusan na. Anya nga awan? No nga irumwar nga agdeo. Awan na't pagbayad na no makadalapos iti baso. No, nagginad nga gargaraw ni Pepita. Awan langatan intugot na kwarta na. Awan ay ati pagpasweldo. Nay, jak magustuhan na ita sa lunsod mo, alokre siya. Kababayin no maibusana kiti kwarta kat abogado sige. Kasaritak to napipita inton bigat, maipanggap iti sweldo na. Ne, itaman pa'y apimanaw ni Nicasio, ngawan ti ado pasakalye na. Aywan gayon Pipita. Kinasarita na kamatlaang may panggap iti sweldo. Ay, awan mo timbagpagana, madam. Dandanin sa 2 bulan mo dito ay. Saan nakapaya pinagsweldo? Ay, may mayat mo't lataan no urnungin na, madam. Damo kidis ang kabasit na itugot ko akwartak. Ibagam to nga rod no, ang day of kamanan Pipita. Siyak ti makaam mo amang tad iti allowance mo. Agyaman ako unay, madam. San latan? Saan ka nga agkad pa, Pipita? Rumbang amagungunaan ka. Gapo iti kinagagat mo. Adamot dagiti binipisyo, madam. Dagiti latan ti gungguna. Dito lang malagip ko. Saan ko anawagan ni Pipita idirabe? Nakaturo ka. Nagsarita kami market day, hindi na minsan. At ni Pupoy. Napay ngawan pa. Yung yakpat nakita limabas ni Vida. Ang mga nuadukit di mater aramidin na. Paliplipatak mo't ngagpayson ti sweldom Pepita. Kanya ti kunam, nuurnungan talata. Ay, mabalin mo't lata, tornay. Adamot sang kabasit na itugot ko akwartak. Awan mo't ado paggastusak ditoy. Awan nga ro ti problema no kasta. Case is dismissed ako na dahi ti korte. Tay binipisyok ngay, atornay. Anya benepisyo ti bagbagam Pepita. Malipatan ang samot tay. Laglagi po niya o tinagpipinirmaan tayo a kontrata, atornay. Mabait lang. Nakalanad ka di, dagiti benepisyom akon kunam, iti nagpirmaan ta a kontrata ta. Oo, ay naturnay. Amangan nun halipatan nyo laang. Nakalanad pa iti kasambahay law, dagiti kalintigan ti katulong akas kanya. Kan, noon niya tinakalanad iti kontrata at trabaho, isula ang ati aramidat. Umok na ita, akon kunam makasambahay lo Pepita. Sakpay ti kunam, abogado ak kunam sa. Why naturnay. Amok nga mo yun noan niya tilintag. Das kay, nananaing sa payin ni Pepita ang gamit siya. Kasla abogado ang makisarsarita kanya. Ay, bayan Pepita. Bayadak, di benepisyo. Ay na, kasta tinumagayan. Natikayat ko sa wan. Napiwan Pepita. Doon na, iti pampanunutak.
Apaka kumikumak. Agyaman ako unay, aturnay. Pangwartaan sa amo lang na iti pang panulutin kahit ito'y nga amo. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Yawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No, di ka pa nakapag-subscribe. At tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Partakam kay iti magna. Talangkyaw ka, talangkyaw. Kasi gumanganat ka lang unay ka mo to. Saan mo't apumano ti balay Diyos ko nakit. Sumumbat ka pa ilang iti pabaribar. Kat mo ta, paribarik taro pa mong kang nagayad at timid mo. Ay, sana. Di pa ikit agbalin ating ino kung titimid ko. Kunak manood da ka na iti kwartong nga aging ina na Pipita. Anya pa ilang aramido. Ay, punasaklaan to'y lamisaat. Kan agdalusak pa'y dito kusina, madam. Itimplahan kayo ka dito kapiyo? Sa anak ngagkap-kapi iti rabi O anya, nakapagsarita kayon kini ni Casio may panggap iti sweldong. Nalpasan na, madam. Uray urnungan may kanaw ti sweldo. Mayat lang tamot kanyak. Ngam no, masapol mo ti kwarta Pipita. Bayan, ta kasaritak to ni Casio. Ta parugyan nakalatan a sweldoan. Lucrecia, anda ka dito kusina. Ringong man ni Pipita, titimplana, kiti ka ba? Madama kami, ngagsarsarita. Naitay dakkel amag, ti pagtimplaan na. Dakkel amag? Saan nang tungod lang maibos? Siya tungod lang ti mangibos, iti kape na. Apay amang kuriro ka pa ilang amin, Lucrecia. Nalpas lang nga rodan, ti saritaan may kini Pipita. Apay ayang urnungom ti sweldo ni Pipita. Ang mga no, maaliyaw kanto iti kinadakkel ti ipaseldom kan kuana. Tay talaki din, awan mo't sangagasot aribo kasweldo na. Apay, adda kasta a kwartam? Nalipatamsan nga abogado tay ti asawa ma. No kwarta, nalakalang day ta. Nul nalakalang ken ka. Apay, adi mo pa ila sweldoan ni Pipita? Amangan no day tati di mo pakaturugan, Lucrecia. Wala, maturog taki day. Inumampay day takapay ni Casio. No apay anak, patimpla kapay lang amin. Jaske, tsak manan mapaandar ti kotse. Nakadayuak kumaitan. Tayo ni Pepita. Naimpagtarimuan. Pepita! Apay ka dito, Turnek? Jaske! Jak mapaandar ti kotse. Anya nga tamanan tinapasama gitimba kinana. Ay, saan yung kadipay api na check up iti talyer? Sublatak man na Turnek, tapagandarak man. Jaske, one click la ang tinamayan ni Pepita. Ay, awan mo ni Casio. Nalalaing sapayan ni Pipita ng itisika. Lucrecia, abogado saan na ka mekaniko? Anya ka diti ginaraw mo iti makina iti kotse ni Casio, Pipita? Agwa, Ay, Pepita, saan mo aliplipatan day di nagtulagan tayo dirabe? Wala kami. Bauna kento madamdama ti sekretarya tabayadan nan dagiti benepisyo. Sige. Dumsaag ka ni ti kotse tamapana kaun. Tawagak ti konak ni Pipita dirabingam nakaturo kak matay. Idoron mo lang taraytan. Sana nakatrangka. Sao ka pa ilang. Amok mo lang may kamakikapay. Mamata. May sa akin din ibigat mo Inawagan mga tamanan ni Pepita di Rabia Saan? Nakaturo kak. Isumat laang, ilimay ka di Rabia ka mo to. Awan ti sumambat. Naguri ka pan. Awan samat ti ganas mo, amang awag ki ni Pepita. Nakaturo kak nga rod. Kahit mo ta ulitik man ang mga padak mo ta nabanog na yan. Sabagay, adamot ni Bida. Kunak man no may kamakikapay. Agtimblakan. Ano sam day takinirog amanay.
Naibusan ti barako akapay. Awan pa'y baga sa makirog. So aman nilangan. Wow! Champion! Nakimasan. Kinirog amani. Paborito akapi dagiti pada ta abaak. Kas kinidilpen ko na ma. Kapungata, iti pan nakapabain ni Casio. Tapno maalangon na ti friend. Ay, bilib ako mo't iti kinadaras ang nagwarap ti utak na. Ang bukado ka talaga. Nung siya pati pasubo na. Ay, Pipita! Ma'am! Apay ka di, madam? Dahito iti sweldong iti 2 bulan. Agyaman ako na, madam. Kunak man no, urnongan na turni ti sweldo. Nagbaliw kit nga tan at ipanunot na Pipita. Itad kon, tani baka dakila at pagkasapula. Ay, ulitak man ang ti agyaman, madam. No, awanan ti sabaling nga ibagayo. Inak nga ron ituloy dagiti trabaho. Naimbagngal daw yukin ni Manong Pupoy, Manong Kamuto. Nasapa kay sakit di ngay may dito gardina. Naimbag gabigat mo mat, Bida. Orsi ka, nagsapa ka mo. Napintas sa akin iti bikat mo Tama yati isi si mama. Sika talaga Manong Pupoy. Madlaw mo pati pa nag-isisam ka. Kaya't yung araw, akos ko silapan kaya Ni Pupoy, ati ko silapam. Sana siya? Si ka ngamin Pupoy. Tila ba't madlaw mo? Awan nga rin ki mapanunot ko ngayon pa ka. Nambag matlaan nga daw may bakat. Ang mga no da kayo timayat daw na Manong Pupoy. Manipod din ka nga dito ibugyasan. Itapay lang nasagpatak ni Manong Kamuto dito ibugyasan nakadwana ka. Dayta, at dalang arudan nadlaw na king kapupoy. Gungunam, ganabam. Muklatan ani ni Casio day ta umaw-awat. Siya kun ti mangsungbat. Tamang ano, panunutan nan tumanan arimwara. Apay nga taasaan ati cellphone ko ti mawagan na. Hello? Ha? Saan asika ni Casio? Anya ti ibagam? Sino ka? Anya ti kuna? Nobiam, ti sekretarya ni Casio. Kat agawan na kan ka. Ay, saan na puno da ita? Madam? Madam, apa yan? Sino dyan mawag? Pipita, iyalanag iti tanong. Ha? Sige, mabigla na rod, madam Umay kayo pa asibayan kayo may patugaw. Abangan no matalimu daw kayo. Kanya day tangay pagbagam Lucrecia. Pagan anok ko ti sekretarya. Nagalas. Awan lang langana. Sa anak amaki ang angaw ni Casio. No nagipang tapay dayjay alalaki. Kasaritat tuman ni Mineng. Awan ti amok anobyo na. Saan na nga ammo ti numero ti telepono dito'y balay. Yan tulaki din ti nobyo na. Kat, asino dayjay? Nagpaspasarak laan? Mapanagasta. Ang mga nukayat na ti dumawat iti kwarta. Kadagito'y apanawan adon ti manang gundaway Lucrecia. Ang mga no nagpamarang laeng akaayan-ayat ti sekretarya. Ang mga no adda na pasakitam kayat da kaabalsal. Awan ti sabali a babae iti biyag ko. Si kalaeng Lucrecia. Amok pa yan. Ang mga no si kaamanagatap kan siloso ti adda aramid na. Anya? Wano saan? Ay, amok ti kinautek kin kinasikap mo ni Casio. Iso nga agan anad ka. Kung nagpaisaw ka mo to. 2 arabi asaan ka ngay mawag. Kung nakmot iti panunot ka, ay amangan no nabambatnok ka mo dita. Kwan, 2 arabi nga ro, na naturo ka ki mga hawag kumaking kapipita. Iso sinapa kong timawag. Ay, kumusta kayo mo tagin ni Pupoy? Ay, kasi tisigo, tawan nagbaliwan na, gwapo lang ta. Ay,
Rabak ko lang. Nasayat kami, Mad. Si kakit dati, kumusta? Ay, awan ti rumbang nga pagdanagam ka na kamuto. Awan ti problema ka dagito'y amo. Ay, amok mat kidi. Kayang-kayang na ita. Udnot ako nam kamuto. Talaga na saya at da. Nang runa iti amo ko a babae. Nasingpal. Oh, di wow ako na da. Wow ka dyan. Manong Pupoy, nagranatay man ang ditestora. Arak tigatanga man yan. Ay, saan? Good boy na ito. Eh, sus, naango kagaya mabida. Kape kin karni kibaka. Dito, nailata a karni kibaka. Da kayo talaga. Diyo pa'y lay diretso no niya tigatangan niyo. Kiko na tadi karni anak kalata. Maray awa ka talaga makisarsarita ka na kayo. Ay, wang gayam. Pakibagayon tumanlangan kini Manong Kamuto a pumasyar iji balay. Rabi lang araw dun, siraring ka pala. Di mo pala ipabigat detang ibagam. Kamuto, amang ano, mamurmurayan ka. Ito dito ng iba ka. Ha? Nagrana kami kinibida kistor. Angkat? Ne, uli ka. Rum-rumor gamit terapi. Ito nga ito na patag-aginatan na. Isungay maya. Tapumasyar ka kano di balik ka. Nagrabi. Ay, bigat ton. No, santan to ang makita iti kardeng. Eh, di mapanak iti balay da iti malam. Kabayatan, akabarbaraan na. Naku mapandesal ka mo to. Saan mo apabaawan pa? Ay, oray na bawon. Mabalin lata ka nun. Oray mangkit di ti kape, ana baawan? Wala. Aglalo no, lao kami kiarat. Na. Kamu to, seryoso na ito. Di ka kapoy-kapoy. Yan mo yung matagot sa na. Good morning, attorney. Morning, Pepita. Nasa pa kayo anak karinga. Itiplaan kayo kading iti kapiyo. Ay, sige man nga ron, Pepita. Tamasapa, karumwar ita. Ta danyawag da nasapa. Nga ilako da kano ataga. Wala sir. Kasyo, abogado ka, weno ahente ka iti daga. Lucrecia, nadardaras a pangortaan da ito. Manumos lang, tibayat itunggal bista. Ay, Pepita. Nay, sinakmat itimplaan na iti kapay. Ang tiblaan ka sir. Dasam. Atay, attorney. Thank you. Agkape kayo, attorney. Naimas titimpla kita, akape. Marapait agency mo tayo mauawag. Ay, kaya't dala siguro ako mustakin. Hello, ma'am. Naimbangal daw yumot, ma'am. Ay, nasaya at aklatamot, ma'am. Wan, ma'am, nagsindo ako. Ay, ti benepisyo? Nagkarimot kat din ni Atty. Ragudo. Ang damagag tumanan, ma'am? Oo, ma'am. Sige, ma'am. Agyaman akmanan, ma'am. Bye! Inidap mo matanda cellphone mo, Pipita. Ay, uwan, madam. Nalpas kami na nagsarita iti sekretariya ti Marapait Agency. Kinumustadak laang, may? Awagan da kagaya. Damdamagan da siguro, no, kasano ti panang trato mikin ka. Awan mo ti problema kada kayo, madam. Nangruna kada kayo. Ni attorney, nalakalaang may akasarsarita, madam. Kanya kalaki din, Pepita. Kaslaawan ti panagtalak mo kanya. Kwa attorney, imawag ngamin ti Marapait Agency. Dinamag da, no, baybayadan niyo mutlaang dagiti benepisyo. Kaano aya, edi binaon ko ti sekretarya. O sige, awaga, tapnumapnag ka. Diyos kay, nagbayag laki di asumang bat. Hello?
Inbayad mo ka de, day intad ka. Anya ti ko nam? Dinawa ti boyfriend mo? Joske, nagbayag laki di aso mong bat. Hello? Imbayad mo ka de, day intad ka. Anya ti ko nam? Dinawa ti boyfriend mo? Oh, Saan pa siguro na bayaran na kiti benepisyo? naggalaskan, salpag. Naguyaw kalakit din ni Casio. Asino ay day takasarsaritam iti cellphone mo? Saan ka makatagari, Lucrecia? Ti sekretaryak ti kasarsaritak. Nagalas ko na, ta di na binayadan, di binipisyo ni Pepeta. Anya? Ay, naglo. Ay, di kan sumanao. Ay, sika oras ti panagtrabaho. Apay ngamin nagkita kayo ti boyfriend mo. Sa inted mo king kuana, ti pagbayad ko ma, ti binipisyo, ti katulong may. Umay kan, Pipita. Panawan tan ni Casio. Tulungan kan, nga gita sariti pangrabyan tayo. Siyaklaktan ti baka mo, madam. Sige, panawan kayo, pay. Ay, kasano dahil ito yan? Di pa'y dubling taon nga aggastos na turnay. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, yawatik tayo man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Nagmalamasan ka nakita iya garden, vida. Naginanak labasit ta nagdikosak. Sa imaya kon dito. Nasapang nga na nagawid kayo? Saan kayo man namin nga agkagkagat, manong? Kaslim baga mo rin vida nga awan mo't asawa ka biyag. Nasutil sama na rin ako kaya. Saan pa'y matasimbang pat ni tatang? Bayadan na kami gamay sa asako, tiganagan. Ha? Agpanayon pa'y itidwa. Ay, asus, di talaga ayang awan problema. Kung naklakit, di ba ka na? Kasanon? Awan pa'y mat ni tatang, manong kamuto. Ay, di, ibaon kong tulad ta na mangyagiti do asako aganagan. Sana ka rin nagbayag. Kat ni, panagluluto. Kung nagluto ka pa mo. Awisan kay kumaamang rabi iti balay mi amano ngamjak pay mo nakaluto. Uray la ko mapatatas analaukan iti dilata akarnit baka ako na ni manong pupoy. Na, anyan ka di ka subarding nagkatawan. Kas kalagwapo nagkatawa ka, nagpangit ka ng Nang namnama kamatan niya ka mo to. Itiyan niya. Ay, hindi ka mo di sasaon. Jesus, dahil akin na pintas ni Bida. Sak mamati, adi may ayo tirik nam. No isto ti mangi para pirip. Iti panagusto na king ka. Di ka man. San mo anam na maeng nga ramidon ni Bida rin dyan. Tananak man na babae sa may sapay napudno akin ni Pepita. Napudno ka. Yung di mo maibaga si panaganat mo. Ay, madayuak man. Ang mga iwalag mo ti kimit ko, delikado. Ang nga tante aramido ni Atty. Ragudo. Nagluko mo gamitan ti boyfriend ti sekretarya ni Atty. Mabiglaan. Tiin mawag idikan ni madam. Saus, delikadon samot ta ni Atty. Uray na ungit kanyak na daduma. Ay, jakmot kayat ama isagmak. Ta isukat nga raw ti amo. Di mo man ngatan malipatan daytan ni Casio. Saan aday ti pagpungtutam? Kasano ajak makapungtot, Lucrecia? Kwarta na jay. Ikataglaangan ni Mineng. Kaasim. Bayadan na lang arudan ti para ko maiti benepisyo ni Pipita. Maawanan pa iti trabaho na. Basol na. Tadi na pinili. Tinakirelasyon na. Di ko mapay lang. Sakod ko ah. Di mo maibabawi dayta na isawang mo ni Casio. Uy, awa. Iso nga taapin ang taan na kadayjay alalaki ngay mawag ide na nadlaw na akurso na adam ni Mineng. Angaw ko lang dayjay. Mati ka man. Agselos ka sa amotag. Si kalangarudan ti managatap kan seloso. Di mo pilitan ni Mineng agbayad nawan kwartana. Agan anad ka.
paikit din ti mabaingkin ka, Pipita. Nung may maidanon iti marapet agency, adi pa'y nabayatan na iti benepisyo. Ay, ala, takayo pa yung kitit ti mabaing, madam. Bayan niyo, ilawlawag ko to iti marapait agency. No, anya tinapasama. Uray ta, ada kwarta. Siya kung ti mapan mang bayad. Ay, aya, madam. Agyaman ang unay, ah. In kakidi agdigo sen, ta agkuyog ta arumwar. Mapanak agbayad, ta agday-off ka. Ay, huwag gayang, madam. Di paikit din mapupuutan ti oras. Aldaw gayang ti di-off ko itang aldaw magpaiswa. Inton makabayad ak, agawid ak mitla adagos. Ang mga no, agatap tumanan ni Nicasio. Sangsangpat ko lang. Anda nagtuk-tuk-tuk iti rita. Umino, sinurot nakmatlang ata ni Pipita. Hoy! Anyalaki din apan nakalipat ko. Nadlaw ko laang ajak na itugot ti briefcase ko itay dimteng ti kliyentek. Di mo pala yung tawag, tainpawit ko kumalangan iti taksi. Sa itaray nanto. Anya ka na ya, napatag nagigya apapapeles. Dakla kwarta ti pagbalinan na. Kasano ko maapakay ranudan, no papeles ma. Saan mat nga rod akas la tseke, amabalin nga ipasukat, iti kwarta. Jaske, kontraan nakpailaan. Mabit lang. Nauma ka din ang makakita kanya kalok, Risa. Kita, sa bali man ang tisaong. Ayan ni Pipita. Ibagaman, tay timplahan na kiti kape. Saan mo nasi nga ni Pipita? Siya kunti makaamo nga agtimpla iti kapem. Saanan ang nagtima anang panungan? Saan na nga taan nadlaw dito bato? Sapay ko ma. Pasaan nanto adilawon, inton iyawat ko kinkwa na ti kapina. Ay, atugtugawak man pa'y laang dito parke. Matamdaman nagpasyara kito mo. Ay, hindi. Awagak man kit din ka mo to. Hindi da ito nga oras. Amangan no agin inanadan ka ni Pupoy. Kabayatan ti panagmerientada. Atay. Agreement ti cellphone ni Kamutaw. Hello, Pipita. Hello, Kamutaw! Amo madagos asyak ti mawag ah. Anya nga ti meriendayo ita? Awan pa eh. Di mo nagsuplin ni Pupoy, binaon ko ako matang. Aya? Taak dito parke Kamutaw. Day off ko nga men. Nay, anya kaming daw ita. Huwag kayam. Saan pa yung mapuputan hindi pa naglabas ti aldaw? Dos, Kamutaw. Trabaho mo ngamin ti pampanunutaw. No datuma, masapul mait nga galiwaksay kayo. Saan tayo nga ubing pa ay Kamutaw? Ay, punta ko ng Pipita. Lumaklakay, tumartaraki, lumaglag na, gumapgwapo. Joke. Siga talaga Kamutaw. Sige. Baliwag tulagan ti umawag intong rabe. Mapanak pa'y gumatang iti merienda. Nay, mabisinak mo tayo. Sige nga rin. Bye-bye. Bye, Kamutaw. Agan-anad kayo ka ni Pupoy di tawag. Ni Pipita pa yung tinangibagay di kasya. Pudno mo itasanak ng ubing. Lumaklakay da tao. Lumaglaglag. Ay, lumaglag da. Nung jak mo lang may baganti pa nagayat ko keng kwan. Kwenta mo ito. Saan ka nga mabubing pay? At isisyong ka itan. Nangag mo tera sa asko. Asus naglaing kan. Saan ka nadlaw? Kasi na ngamin amadlaw nat. Kat napas na ti pan nakisaritam kinipipita sa cellphone mo. Di mo pa'y nadlaw. Sila labas ni Bida Aya. Nga ka na yaka mo ito. Nalakalaang data nga lusutam. Kalay kam. Ipalubos mo kay din amabangles. Tilin din na yung nga po. Tila damanan ni bagbagam hakunak asikalati makaawat. Kasano kumamabangles tilin linayak pa ilangin na po. Nagadogat nga mamatimidan ang... Bintang kagaya mo, Pipita. Nag-enjoy kamit lang iti pa nag-day off mo. Kun madam,
Nagrana kami ijay mall iti katulong dita ka Aruba. Ay sak, naimasan may mo ti nagsarsarita. Kabayatan ti pa nagsursurme iti mabalin mi agtay. Naniga, no pasig at trabaho latan, Pipita. Ay, inton maminsan, agkuyog tantong agpasyar. Pasaray mo't ipasyar na, uray saan ko bakasyon, madam? Ay, nigayang aturnay, madam. Saan pa'y asimbang pa? Namang no, anda na patag-anapanan. Nagsubli dito'y balay itay aldaw. Apag isumot nakasangpeta. Ay, naimbang man ta, saan da ka dinamag, madam? Anya saan? Yung uray man, anaamwa na nag-day off ka. Awan ti problema na itiday ka. Ibida mo ti masabat ko. Papanan na nga ta. Nakita na ko. Una pa nangising na kanya ko. Oy, manong kamuto? Adan sa di papanan niya. Ay, inak ko man dito store. Kumatak man iti tanga nga ikan. Ano, baka tanga? Anya? Agpadpad, agagin ni Manong Popoy. Ay, ijay mo ti papanakkan. Kaya unatan no, sana tanga. Nagmayat nga ron, bati na ti ulo na itirwar. Sana ya? Uy kaya. Amun mo kay di Manong Ay, naidanong ka di mo lang ni Popoy ti ganagan. Ay, uwan Manong. Agyaman ako makada kayo itay ng nalabsan kayo mga dakasarsarita yung abalasang. Ha? Ay, hindi pipita rin dyan. Ay na, talaga saan na kayong ganda ito ya? Ha? Ay, excuse me Manong Kamuto. Hello? Taimbag, tainlukat mo adagos, tigit itay nanggag mo, tibusinak, Pipita. Buhay na tornay. Ngamen, sigsigaan na kayo ni Madam. Taman pa'y ngamen na nalataw kayo si Mangpay. Sino ay tayo mawawag? Katdak pa'y nakaunag. Ay, itay pa'y akayat ko, tiaginan na. Pipita, bit-bito man na ito yung briefcase ko. Wala ka man Sige nga raw, tao muna ako ang ditiunag. Hello? Anya, tiko na. Kampusan to? Ay, sana ka mabutag. Sige. Uray na sipngat taon. Uwan. Pagsaritaan tadayta, ngaylakla ko madaga. Uwan. No akinawatan talaki de ti prasyo. Maglukot. Kila at kintin na nagindap ti makina ti kotsik. Batog gaya mo ti kampusan to. Kuna na jay mawag nga dakano kalsada iti nagbautan dagiti pansya. Jakmat mapaandaran di kotsik. Ay, tsaske. Nairanapay. At naala ka driver ko. Ngaminton bigat pa'y langa sumangpa. Hindi po pwede sumungat. Masino ka tati nakakot siya kinasarasarita na itay. Uy! Kamuto? Panak man nga matagal aram kinibita. Noblo na mag-aram na dyan, nakakutya naglamag kandak. Ha? Nagdapo ka na di Manila. Aya? Nagbayad kang tsumang kami, nagkapsut ka. Ang mga nunubyo na iya Manila na jagat, tumay na ikasaran. Ay, saan ka nagbigdat ka mo to? Nadamag na kano, akayat nga diday, akasingin na, nga alaan na di abroad. Saan na kano, apalubusan? Ay, awan latta nga ruda. Uray sandang sawain. Pumanaw latta di tibugyasan. Taag-abroad kumamot gayam. Jaski, jaklata mapaandar na ito'y kotsek. Ano muna taro mabaid. Nasipngatag. Apay nga awan matlaag ang timikani ko nga nyawag ko kinipipita nga ibaon na. Awagak man na napipita. Dito. Hello, aturnay. Kat ayan nan timikani ko, pipita. Ay, aturnay, itay kumapay
Usan tao to'y naturumin. Anya? Diyos ka. Adamang silsilaw kanya. Anya ti. Lalaki. Dakas nagparparik na kanya. Ang mga nuad dataka sa panggap na kanya. Attorney? Pepita, at lalaki agturong dito yung ayan ti Kotchek. Kasla kayat na kapatayan. Sakbay anaawan ng tipuot ti Maysa, attorney. Naipudno na pailaan. Kaayan-ayat na kanu ti sekretaryayo. Kan binayadan kanu ida ti Maysa, alino kuyo a kliyente yo. Pepita. Kababay. Ay, attorney, adan dagiti pulis ngay nawaga kita. Igalot mo lang tanti Maysa, Pepita. Dandani akon. Pinalabugan daklagayam sa nagbulok pa'y tikutchek. Dahito'y kat ngamin tikun kunagken ka ni Kasyo. Nadidigra kamot ngatan. Jakim pagaro akaratis tagayam ni Pepita, Lucrecia. Na ito'y samo ti partaan ti tagtagay na ko hindi. Nga iti Memorial Garden ti ayan ti bingay ko adaga. Dek, takit, tano kwarta. Nagalisto ka. Na ito'y laki din ti pakatayak. Sige, ipamaysakon ti agigam iti kaso. Dumaray kay tumat akin ni Manong Pupoy ton kasarmiti kayan ayat ko, Manong Kamuto. Kababain ta san sa mo na makastir kiti pagkasara nyo tewan regalo na bida. Sana day ta tinapatag kanyak, Manong. Nalpas, ikasada ni bidang yak mo no kaano mo ta kumasar. Ayun gayam, amang anong masinga ka una yan. Ay, saan? Nawin ngagpaiso. Malipatak mo ito, ti mapanidya garden. Ano yan? Nakadaanon siguro ni Pupoy. Apay aday tadakkel amag ti pinakargaam kini Pipitay ti bulalo. Di ko maday tay dakkel amalukong. Opo, the best ka ngagluto iti bulalo, Pepita. Agkaldo at tapno da pamigsak enton bigat. Opo. Hapay. Anya ti adda inton bigat? Agpasuro a kini Pepita ngagkarate. Basa. Masapol nga amuyo may asalak ni banti bagbagiyaw, attorney. Nang runa, takas-takat nga raw ti trabaho yaw. Sigurado ka iti dayta. Amang ano, matuk-utok kon dagiti tultulang mo. Anya laki din apanang tagibasit mo kanyak, Lucrecia. Mga tapatan, Pepita. Amang ano, mabisin ka. Sige, mga kapatan. Turnay! Ti cellphone yaw. Ay, bayam, Pepita. Adan pobya, kanagita nga mawawang. Makauray day ta. Mangan tayo pa ay. Sige, enjoy tayo, Tibulalo. Gitaan, dere, miti nagibusan, iti istorya, nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumaradong nga pan nakigasam-gasat, tuy bida tayo, ani, Super Pepita. Sa pailang pumata, naniliwa kayo, pabayad kita ito nga drama, tapos daw makaiba ay tiraksak, ken liliwa, dagiti kapadasan, tuy bida tayo. Intan sumaradong naman di mo ko manipipata, di tag-like, ken at subscribe, ken pakishare met time dito nga video tayo. Agyaman na, kata kayo amin, nga nakipagdingig.